Subsub na ang kampanya sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority aron kalikayan ang aksidentes kadalanan karong tuiga. Sagad sa mga disgrasya na itabo sa syudad South Accident tungod sa kapakya sa pagsunod sa lagda sa trapiko. Usan ini ang nahulikam nga motorsiklo nga mi U-turn bisan kon stop signal sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City Hall. Tungod ini nabanggaan sa laing motorsiklo ang motorsiklo nga mi U-turn nga pangos ang nagmaniho og nag-angkas sa motor. Ang mi-U-turn sa motorsiklo hapit usab madasmagi sa nagsunod nga truck. Maay na lang nga nakalihay. Nakasitol na hinoon ang duha ka kampo. Matod ni City Tuda Chief Joy Tumulak nga usa kini sa gusto nilang likayan nga mahitabo. Sa matag karon og unya ang mga sakop sa City Tuda mo pahimangno sa mga moaging motorista sa pagsunod ng langyod kanunay sa lagda sa trapiko.